make it better. Remember. Hot kay sila na may ba. Very good ko yung mga bata. Maniup to ta. Good morning. Welcome magkaroon sa bank para mag-replace ang card. Nana akong baby. Ano man na? Wow, this is for me? Yes. Thank you. Nami sa mall, mamalit niyo ang gift nila para sa school. Ang lipstick ko na. Hinay lang. Go. Bungi. Dungi. Bungi. Food is finally here. Abungi ang dark. Prince. Gunita sani. Gunita sani. Kuan ni. Gunita. Hi na. Hi. Ini-release mo na Jordan ang hinay, tanggalan music lihok sa Manibela street lang relax lang dayon hinay ang gusto na doon pero makra ay pag-break nung ka lots of break. So muna to guys. Kulbo kayo. Mag-practice pa ako. Oh my God, tama. Wow, dito. Chip na. Kasi daw pa sa dako daw kami mo dag sabuni. Sabaw. Shabaw. Shabaw. So nang yung kon Dili siya kabalo.